The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos ning atong ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, dapit ka higala nga ikaw mag-aandam sa imong kaugalingon. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, ikaw anaan ay pakigabitay sa Dios, mapunan ka sa Espiritu Santo, o ikaw andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. John 4:24. Hinoon, kung ikaw wala pa makadawat personally kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, the issue you are facing dili ang pagkumpisal, not naming your sins, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal o bugtong nga Dios ug manluluwas. John 3:36 says, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, atong buhaton ang atong pag-ampo sa hilom. Let us pray. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. Nagampo kami, O Diyos, nga Ikaw magalamdag ka namo, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, aron kami matudluan nimo sa imong kamatuoran ug amo kining magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi, samtang niya pa kami sa ikaduhang bahin sa imong plano sa among kinabuhi. Nagaampo kami nga Ikaw magauman ka namo, mag-aawhag ka namo, magadasig ka namo, samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, we are here once again. Nining adlaw, nagpasalamat kita sa Dios na we are still alert with a clear mind. We are alive, we are still breathing, and alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it, because it is grace. So karon natin ipadayon ang atong
gibiyaan nga paghisgot bahin sa Colossians chapter 3. Okay. Now, ato manghisgutan last time matod pa sa Colossus 3:1, if we then be risen with Christ, then keep seeking the things above. O kadtong gisgutan nga things above, mao kaning ang pagka anaan ni Ginoong Jesucristo nagalingkod sa tuong kamot sa Dios Kamahan. So, above us. So, these are part of the things above. Things that are above, kay kita napag-ila naman. We have been identified with Christ, buried with Him in baptism, wherein also ye are risen with Him through the faith of the operation of God, who hath raised Him from the dead. So kita na identified sa iyang kamatayon spiritual dito sa krus. Kita na identified sa iyang kamatay, his death and then burial, o sa iyang resurrect, pagkabanhaw, o niya pagsaka dito sa langit, o sa paglingkod na sa tuong kamot samahan. All of this, we have been identified with Christ. So mo ka nang budi pasabot dinhi nga we have to since we have been risen with Christ, then we have to keep seeking the things above. And these things above are what God commands us to learn, study, and apply in our present life and come to the knowledge of the Word of God. So, to sum up, God's will for us, believers, is to be, number one, regenerated. Nga kita matao pag-usap. We'll be born again. Ikaduha, to grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18 kana nga mando. So we have to study the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. We have to assimilate God's truth. The katong gingon nga post-salvation epistemological rehabilitation. Kinahanglan tag rehab human kita naluwas, kay kinahanglang habason ba, hawason, habwaon ang pasabot. I think that's the right Visayan word. Habwaon kining atong mga tawhanong mga panghunahuna. Pulihan kini sa mga panghunahuna ni Ginoong Jesucristo. So, diha sa Proverbs 15:24 nga atong lakbitan usab, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Proverbs 10:27, the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Proverbs 14:27, the fear of the Lord is a fountain of life, to depart from the snares of death. So again, ang Colossus 3 kapitulo 1, nagaingon sa English, if ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. O kining seeking diha sa ato nang ginaingon, in the Greek word, it's zeteo, meaning to search, to learn. O dugang po yung kahulugan nini is to try to learn. Careful investigation or searching, to seek information, keep seeking, try to find out. So, kung ikaw sa Kakristohanon, then keep searching, seek information, those things above. Now, aton nausab nga ginaingon nga as a point of doctrine, seeking the above dinhi needs motivation, pagdasig o encouragement. Yes, pag-awhag, pagdasig diha panumbod pasabot, based on the command, keep seeking the things above. So, atong gihisgutan nga ang things above dinhi mao ang current position of our Lord Jesus Christ in heaven.
He is now seated at the right hand of God. So morning ang buot pasabot sa above, okay, is upward call. Kay kitang mga magtutuo, we have been elected. The upward call above. Okay? Kay sa Pilipos 3:13-14, nagaingon usab kini, the upward call, all believers are elected for salvation. When we believers believed in Christ, we did not invite Christ into our heart. Ngano? Because our heart is deceitful, malinglahon. So dili mahimo nga atong dapiton si Kristo sa pagsud sa atong kasing-kasing. Kaya nga atong kasing-kasing lagi deceitful matun pa kana sa pulong sa Dios. Ang atong gabuhaton nga kita maluwas is just to believe in Christ and we get saved. Acts 16:31 nagasulti diha, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Og we only used the faith that is non-meritorious. Ano sabot pasabot nining non-meritorious? Why merito? Bot pasabot nining non-meritorious faith mao kanang pagtuo nga gigamit sa tanan. Okay? Ang tanan na ay pagtuo. Apan mao ni atong gingon nga non-meritorious kining maong classes pagtuo tungod kay ang tanan makatuo. Apan dili tanan mutuo. Okay? So naa siya pagtuo. Apan dili tanan mo gamit niya ng pagtuuha ug ang bugtong nga tumong niya ng maong pagtuo nga ikaw maluwas mao raman si Ginoong Jesucristo. He is the only object of that faith that you can be saved. So ang Episo 2:8-9 nagasulti man nga, we have been saved by grace through faith. Nala ang faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God. Gasa sa Dios. Not of works. You see? Dili sa mga binuhatan. Not of works. Lest anyone should boast. Nga magpasigarbo siya, nga siya nakabuhat niya na, nga mao nga siya naluwas. Dili. So, faith is non-meritorious. Ihimplo lang nimo ning meritorious faith. Ihimplo nga like for example ang tanang tao nga normal makainom og tubig, makakaon og kanon. Okay? Kay normal man. Gawas niya itong na sila mga kabilinggan sa ilang panglawas nga dili sila kaon o makainom. Well, these are the exceptions, pero ang normal nga mga tao makainom og tubig, makakaon og luto kanon, mao na nga why makapasigarbo nga o ako ra may laki kay ako ra makakaon. No. So mao kana murag silbi lang ihimplo. So we only use the non-meritorious faith to get saved. Now, furthermore, dugang pa yun ini, the upward call to follow God's will here on earth. Mo kini ang pasabot na upward call. So our goal as people is salvation. Okay? Ang tanang tao. Kaya mo man kana ang usa sa 7 ka mga kabubuton sa Dios. Okay? Naman tay ingnon ta memory aid ni ini, God's declared will. Okay? Na siya gipadayag ng mga kabubuton niya. Ang una niini nga ang tanang tao unta maluwas. Okay? That all people, all members of the human race be born again. Okay? And then human siya ma-born again, matao pag-usam, nga siya mabinalaan, sanctified. Ikaduha ka na. Ano yan ikatulo mo ang control of the Holy Spirit.
B is C, and then G, grace orientation. Nga siya unta maunsa, mapaubsanon. Humility, grace orientation. Then, that all believers now trust in the Lord. Okay? Musalig sila sa Diyos. And then, B is C, G, T, trust in the Lord. S is, unsa? Ang iyang salig na tanan sa Diyos. Okay? B is C, G, T, S, nga ang S diha tuod mao ang imong pagantos. Yes, as a believer, moantos kita. Kay di naman ta taga dinhi sa kalibutan, taga langit naman ta. Therefore, paantuson kita kay wala may pagantos dito sa langit. Ambot pasabot, dili kay tuyoon tag pagantos kay naituyo ang Ginoo kon ikaw mo atubang og pagantos. Okay? Ato kining at aton pagdugang as we go along. So, mao kana ang ikaunom nga kabubuton sa Dios, declared will. Ug ang ikapito na gyud mao nga buot sa Dios nga ang tanang mga magtotoo will prosper. You see? Nga mo uswang. Unsaon na pag-uswang? Pinagi sa pagsunod sa mando sa Dios nga mutubo sila sa pulong sa Dios aron makabot nila ang espirituhanong paghamtong, spiritual maturity. So akong balikon, ang atong memory aid diha is BSCGTSP. Mao kana ang declared will of God. O kay naghisgot man tag declared wills of God, then kini ang ikaduha dinhing mando sa Dios, nining ikaduhang bahin sa iyang plano mao nga kita patubuon to grow in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. And eventually sa imong pagpadayon, pagtuon sa pulong sa Dios, magatubo ang imong kalag o makakabot sa espirituhanong pagkahamtong. So, in short, in a nutshell, this is the step. Mao kini paagi o hingagtag. Yes, that's right. The step to be winner believers. Mao man kini ang atong common na goal as believers. To be winner believers. Kaya mao ka na kabubuton sa Dios. He wants us to be winners in life. So, diha sa 1 Timoteo 2:1-4 naa ka ng ingnon ta exhortation to all believers. Na ay mga mando diha. Diha sa versikulo 4, okay? 1 Timothy 2:4, kini nagasulti, God wills iyang kabubuton that all men be saved and come to the knowledge of the truth. Now we use faith in God's Word by hearing the truth. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Okay. Ato manggihisgutan, gidalikyat ang hisgut bahin sa fear of God, no? Ang fear of the Lord. Diya sa Proverbs 10:27, the fear of God, dili kini kay pagkahandlok, dili. Ang pagka mahinadlokon, lahi man na. Kung mayon tag pagka mahinadlokon o nahadlok sa Dios, lahi. Kay kining fear of God din sa Proverbs 10:27, ang buo di pasabot ni mao ang respect, reverence, and honor towards God. Imong pagtahon, pagtamod, pagrespitar, pagpasidungog sa Dios. Now, ninumdum ka ba dihe bersikulo nga itong natagbuan nga it says, if we follow God's mandate, kung kita magasunod sa sugo sa Dios, our life will be lengthened. Nga iya kining iuswag o iya kining patason pa
Okay? O well, it's God's iyang saan ka na. So therefore, if you na may mga amigo na ako mangutana, unsa man nato pag maintain nga kita a skill. Well, actually dili man ta magha maintain ang ato lang nga musunod lang ta sa unsa gyoy husto nga mga paagi to maintain our health. Okay? E part man na sa grasya sa Dios. Now, na ay panultihon. I don't know if you have encountered this saying. To be youthful. Aron kuno ka magpadayon, magpabiling sa may pagka-skill, batan-on ng imong bation sa imong lawas. To be youthful, be useful. Yes? Diba? Na ay katinuoran niya na. If you want to be youthful, be useful. Ambot pasabot nga kinahanglan nga ikaw magpagamit sa Dios. Kay kita ra ba gamiton sa Dios sa panahon nga kita andam. Di man siya mo gamit niya itong dili andam. Mao ning atong process din dili man ni kay pagpasigarbo kun dili pagka mapaubsanon hinuon kini kay kita nagatuman lang sa mando ug sugo sa Dios nga kita patubuon diha siyang mga pulong. Okay? So God only uses prepared believers. So kung buot ka nga ikaw gamiton sa Dios effectively, then ikaw magapadayon sa pagka-skill kay na may tuyo lagi ang Dios sa atong kinabuhi. Now, okay, balik ta sa Proverbs 14:27. Diha nga nagahisgot fear of the Lord. Kana both pasabot fear of the Lord is pagtahod, paghatag og dungog to honor, paghigugma, pagtuman, paghimaya, pagtamod. Siya mao kini ang mga synonym ng mga kahulugan sa fear of the Lord. So akong balikon nga katong pag-ingon nato nga nahadlok sa Dios, lahi ka na sa pag-ingon nga ikaw mahinadlokon sa Dios. Okay? Now, John 14:15. It says there, if you love me, you will obey my word. Now you see, kung gihigugma nato siya ang Dios, then atong sundon tumanon ang iyang mga pulong. Verse 21 diha, he who has my word and obeys me loves me, and the Father, and we will disclose to them those who have my word and keep it. Mo kanay buti pasabot ogi padayang diha nga kung kita nagatuman sa iyang mga pulong kana nagpasabot nga kita nahigugma kaniya og sa amahan. Og sila ang amahan ug ang anak will disclose kanato those who have my word and keep it. Kadtong nagatuman sa iyang mga pulong. Yes, we truly love the Lord Jesus Christ once we are able to develop maugmad nato ang atong personal sense of destiny. Na ato po ding tun-an bahin ini. Personal sense of destiny. This is one doctrine that enriches, nagahatag ka nato og dugang pag-ugman na kalig-on sa atong kalag ingon nga mga Kristohano. Yes, we have to develop our personal sense of destiny as we continue in studying God's Word. So, when can we truly say nining giingon o na nas alawiton what a friend we have in Jesus? So, when can we truly say ano sa amang yun? The answer, if we have been seeking the things above, nananapod, if we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. By the way, kini spiritual life
kinabuhing espirituhanon. Ang definition nini is a supernatural spiritual life. Ang sabot pasabot sa unique or supernatural. Talagsaon. Dili natural. See? Kini bang pag-seek nato sa things above, kita mo advance sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Okay, there is a principle which says, he who does not advance, unsa, goes backward. Do you believe that principle? Of course. It's in the Word of God. It's in the principles niya ni sa Diyos. He who does not advance goes backward. Mo atras yun na siya. And God does not want us nga mo atras ta sa atong spiritual ng pagkinabuhi. Balik kita sa definition o kahulugan sa spiritual life. Kining spiritual life nga gihatag, gibilin ni Ginoong Jesucristo samtang siya nagbitay sa cross, iyang gibilin kining spiritual life nganha kanato, ngari kanatong mga Kristohanon. Okay? Gibilin niya pag-ingon niya dito sa katapusang pulong, unsa iyang katapusang pulong. Humana, tapos na. Natapos na. Tetelestai, matud pa sa Greek word. Okay? O Hebrewanon na ibig. Sumaw kadtong iyang gilitok o iyang gibilin diha ang spiritual life na iyang gigamit samtang din siya sa kalibutan. Gigamit niya. Kaya dito siya sa sword magpuyo sa iyang prototype divine dynasty. Ang divine dynasty ang gigamit ni Ginoong Kristo samtang din siya sa kalibutan ingon nga tao. Mao ang ginganlag prototype divine dynasty. Alang kanato karong mga magtutuo sa church age, dili na prototype kay alang lang ng Ginoong Kristo. Ang ato operational divine dynasty. Mo kini nga atong gipuy-an mentally, okay? Kay what did I say? The Christian life is a mental attitude life. So, kung malikon itong pangutana, when can we truly say what a friend we have in Jesus? The answer, if we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. Mo advance, mo sibog sa unahan. Sometimes ikaw nagatuon adlaw on a daily basis. Now, tingali na ay ubang matinga, murag mo, maguba ang ilang agtang sa makadungog sila nini nga daily. Adlaw ta magtuon sa pulong sa Dios. Naon sa pulong sa Dios diya sa Mateo 4:4, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Apan ang tinuod, ngano man yung adlaw man tapaton na sa pulong sa Dios. O nganong di man lang sinibana, binuan, tinuing, nganong adlaw man yun. Tungod kay paminaw, tungod kay kita muatubang magmanga suliran adlaw pod. Gusto? You see? Gawas na kay problema. Gawas na kay suliran o gumunhaps kinabuhi nga di na ka magkinahanglan sa pulong sa Dios. Apan, I used to work. I used to be a salesman before. And when I was younger, di ko makalimot gyud sa diha gyoy ingnon ta label diha gibutang i-display gyud sa among opisina. Dakong marka diha. Do you have problems? Dako kayong question mark. If you have, congratulations. That means you are still alive. I don't know if you have encountered that word, or I mean that parlance diha ingnon tang slogan kada. Mo to slogan sa among kompanya. If you do you have problems? If you have, that means congratulations, that means you are still alive. Now, mientras kita niya paning kalibutana,
igsuon. My fellow believer, kita mo atubang og daghang mga suliran. Di kita ka ikyas nini. Problems are inevitable. But stress is optional. Okay? Mo ni principle gyapon. Now, mao kinitubag sa imong pangutanan nganong adlaw-adlaw mo kita magtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw tang magtuon tungod kay adlaw-adlaw pud tang moatubag mga suliran. Kaya ang pulong sa Dios naa diha ang solusyon sa Dios nga gisangkap niya para natong mga magtuo nga maka antigo ta, we will be able to confront and to solve the problem. Just imagine we will be discussing later on sa 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios alang kanatong mga magtutuo. 10 problem-solving devices. Okay? Kung di sa nato kini tunan, that's another lesson. So, adlaw-adlaw kita matubang ang suliran. So, kung buot ikaw di ay makasulban sa imong suliran, di man kay ikaw di mo sulban, ang pulong sa Dios. Mao naadiha ang mga solusyon nga giandam sa Dios. Sa kaniadtong wapang tanan, iyan na ning giandam. Iyang gisud na kana sa iyang divine decrees, sa iyang omniscience. Kaya ang Diyos eternal God, way sinugdanan, way katapusan. He's the same yesterday, today, and forever. Mo na nga, ang iyang mga solusyon sa atong mga suliran, na nahipatik diha, nahimantala diha sa pulong sa Dios. Okay? So mo na nga, ang atong mga suliran can be solved by our studying God's Word. Now, principle na po nini may tungod sa solutions. Okay? The principle stands. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Mao kanang principle diha sa pulong sa Dios. Only divine solution is the real, genuine solution. Human solution is no solution. O tayo mahimo niya na, principle ka na sa pulong sa Dios. Nara nimog dawaton ba na nimog imuha na ka na. Apan ka na, pag sangkap gihapon kini, grasya gihapon sangkap sa Dios, alang ka na to, alang sa atong kayuhan, for our benefit. Now, let's go to 1 John 5:2-3. Primero Juan, Kapitulo 5, versikulo 2 o 3. For this is the love of God, who is the object, or the kinsa man ang object o kinsa man ang subject ini. For this is the love of God. In plenary genitive, this means, for this is the love for God. Okay? Love of God is different from love for God. Now, okay, akong balikon, love of God is different from love for God. Kining love for God, this is a result, resulta kini of the love of God. Now, because it is in the plenary genitive, it can be reversible. Mahimong i-baylo-baylo kini. Now, Colossians 3:1 again has a lot of doctrine that is explained. One of them is positional truth. Ato naman ingito na usap. Again, God's Word says, keep seeking, zeteo, Greek word, keep seeking the things above. Keep seeking is in the imperative mood, but it is conditional. Okay? So there are two things, positional truth, and number 2, keep seeking the things above. Now, sa dihang gibanhaw si Ginoong Jesucristo, sa iyang pagkabanhaw, misaka siya sa langit. So,
So do we believers, after we are resurrected, human kita banhawon, wanto kita sa langit, above. Gusto? Zeteo is in the customary iterative present. Ang buot pasabot nining customary, while it's self-explanatory, customary means mo inandan. Costumbre na ba? Mo inandan. Iterative, ang buot pasabot sa iterative is balik-balik. Now, following the mandate of, or not following it, of Colossians 3:1 is a matter of priority. And it further is a matter of motivation. It's a matter of motivation and right priority. Motivation is inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. Mo ni mga synonym sa motivation. So akong balikon, motivation is inducement, you are induced, enticement, you are enticed, encouragement, you are encouraged, incentive, pagpadasig kanimo, okay, o influence. Now, for example, what motivates you to come to church? Unsa man ang nagadasig kanimo sa pagsimba? Well, it is your love for God. Basta? And what motivates you to love God? Ang sunod nga pangutana. Either by Bible doctrine or by the lust pattern of the cosmic dynasties and boils down to do human good. Nalana po, kining human good. Bantayan yun nato kung mutuki na tagbahin og human good. Kaya kining human good, description kini sa puno sa Diyos is filthy rags, trapo, baho, hugaw ang human good sa tubangan sa Diyos. Ingta lang, ato na lang ingnon nga ludon ang Diyos sa human good, tawhanong maayo ug dili kini niya madawat, only divine good. Now, how do we know what is our motivation? What is the right motivation? Of course, it's the Word of God. Mao na nga ikaw anad na you're making it a habit now. You're used to it. Tuon ka sa pulong sa Dios sa adlaw gyud, daily basis. So, this is what motivates you to love God. This is what motivates you to go to church because you love God. Nainumdum ka ba diya sa pulong sa Dios nga kanunay natong ginabatbat din sa di pagkita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios? The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Hebrews 4:12 nagasulti diha. The Word of God is alive and powerful, buhi o nagalihok nga gamhanan, powerful. Now, whatever we do in life will always go down to motivation. Gusto? It is Bible doctrine that judges our motivation. Question: where does motivation come from? Answer: from what you know in your Christian way of life. If what you know are the absolutes in God's Word, kaya ang pulong sa Diyos, absolute man, all the rest are relative. So, kung if you know are the absolutes in God's Word, your motivation is never affected by anything in life. It is therefore God who motivates us. Siya mismo, ang Diyos, mo'y nagadasig ka na to, not we to motivate God, of course. We cannot do that. What a joke that is if we motivate God. Di mahimo. We love Him because He first loved us. Nakana sa Biblia. That also comes from motivation. Through divine revelation, pinagi sa
Diyos nun nga pagpadayag through God's Word that God motivates us. Always remember, capacity to receive God's blessings in time. Inumdumigid na. I'm talking to you as a believer nga ang Diyos nagadasig ka natos pagtuon siyang pulong aron kita makakabot niya ng katakos sa pagdawat na sa iyang mga panalangin dinhi pa sa panahon, in time. Now, God operates on the basis of integrity. He blesses those who have now the capacity. Siya ang mo panalangin niya itong ana-anay katakos, capacity. Actually, ang atong tumong yun, common goal as believers, is to reach capacity. Kaya mo mangguna ang stage nga diin ato ng mahimaya ang Diyos. You see? So God mandates believers to reach spiritual maturity, which is the stage of capacity. It is reaching the stage of personal love for God that we are truly motivated to love God. Of course, sa pagkabot na nato diya sa ang the stage sa personal love for God, na natay personal nga gugma to sa Dios, then we are truly motivated to love God. It is studying, metabolizing, and applying God's Word that we can truly love God. Kinira yun, ang bugtong pagi. Ang Diyos nagsulti, if you love me, keep my commandments. I repeat, God operates on the basis of His integrity. He is not affected. Dili siya ipikto kaniya by the decision of a person to believe in Christ or to reject Him. Dili kini maka-apiktar sa Diyos. Okay? Now, tingnan ang uban, in taon po ng Diyos na ay daghan nga sa likway niya. Dili, oy. Dili. Katawanan ka na. It's ridiculous. He is never affected by the decision of anybody, either to believe in Christ or to reject Him. Magpabilin ngayon siya ang iyang integrity ingon nga Diyos. Dili maapektahan ang Diyos. So Colossians 3:1 includes the doctrine of motivation. Okay? Motivation is very important in our spiritual life. Mahinungdanon pag-ayo kining awhag, pagdasig. You see? Mark that very well. Igsoon. Colossians 3:1, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Ato kining balik-balikon din is pagkutlo, batbat kining maong sentence diyan sa Colossians 3:1. Again, this verse includes the doctrine of motivation, pagdasig. Ang verse 1 says, if ye then be risen, risen, resurrected, cannot be seen because this is spiritual. Di ni makita. So because it is spiritual, we believers have to live our life in a spiritual way. Remember the Christian way of life? On say definitions a Christian way of life. It is a supernatural way of life, and as such, it demands a supernatural way of execution. Now, believers should not be motivated by circumstances, but by the Word of God. Hinumduman nato nga ang Diyos is never affected by any decision man makes in life. Dili siya maapektahan. God is God. He is perfect. His plan is perfect. Ang atong Ginoong Kristo nagkanayon, if you love me, keep my words, my commandments. If we love God, we also have to love His words. Kaya di man himo mabuwag ang written word from the living word. So, the one is useless without the other. Manigingon nila sinultihan sa kadaghanan, useless the one without the other. You know?
Actually, we do not mean God is useless. It is His Word that becomes useless to our life if we do not know His Word. Daghan sa atong mga igsuong mga magtotoo nga wagyoy alamang, they don't have any clue unsa ka may nungdanon ang pulong sa Dios sa kinabuhi. Kay mao kini lamang ang makapadasig kanato sa pag-execute sa the Christian way of life. So, God's Word is the written Word. Christ is the living Word. They are one and the same. Inumdumi ka na. They are one and the same. That's why it is our attitude towards God's Word that determines our love for God. Sa laing bahin, to execute the royal law. Unsa maning royal law? Ang law of the Holy Spirit. To execute the royal law is to learn and believe God's Word, which says, you shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Mao kini, that's the greatest commandment. And the second is likened to this, love thy neighbor is as thyself. The two are what we call virtue love. Na ato na ning imugna kining pulong of virtue love from now on sa atong paghisgot ni atong series na Bible study. Virtue love. Okay? Mao na kini ang atong pagabalik-balikon sa paghisgot kining virtue love. Kini mao ang iyawi nining tanan. So, these two na atong hisgutan are what we call virtue love. Loving God and our neighbor is part of the royal law. Now, kinahanglan atong hinumduman usab our positional truth that we are in. Unsa tong positional truth that we are in? Ingon nga mga magtotoo, our union with Christ forever. Na united na tang Ginoong Kristo forever. And yet, there are so many believers who walk by sight, not by faith. And the just are concerned on things that are seen, not on things not seen. Unsay gisulti sa Hebrews 11:1. Faith is the substance of things not seen, but unsa? And akong balikon. Faith is the substance of things not seen, but the evidence of things hoped for. Mao kanay gisulti diya sa Hebrews 11:6. Unya diya sa Hebrews 11:6. By the way, Hebrews 11:1 mao katoy gisulti. Faith is the substance of things not seen, but the evidence of things hoped for. Ang Hebrews 11:6 nga gisulti, without faith, it is impossible to please God. Okay? Now, ang Diyos, to continue our discussion on this, God is transcendent. Ano sa ibot pasabot? God is everywhere without limit or end. Why kinutuban? Okay? Why limiti? Why kinutuban? Mo na pasabot sa transcendent. And at the same time, God is immanent. Immanent. Dili imminent, immanent. I-M-M-A-N-E-N-T. Immanent. Ang buot pasabot sa immanent, God is everywhere at all times. Ana siya tanang dapit at the same time. At all times pag yun. Kung balikon, transcendent means God is everywhere without limit or end. Whereas immanent, God is everywhere at all times. Now, it is the humanity, ang iyang pagkatao ni Ginoong Kristo in hypostatic union. Now, kini pong pulong hypostatic union ato po ning hisgutan as we go along. Di pa karon,
It is the humanity of the Lord Jesus Christ in hypostatic union that is seated at the right hand of God. Ang iyang pagkatao sa iyang hypostatic union. Kaya unsay ato lang yung lakbitan unsay ibot pasabot sa hypostatic union, kini ang pagka-unique ni Ginoong Kristo. The unique person of the whole universe kasi na nag-iya og duha ka kinaiya. The nature of man and the nature of God. He was 100%, 100% nga tao, 100% sab siya nga Dios. Mo na ang lakbit natong pagpaklaro kanimo tungod sa hypostatic union. Ug ang iyang pagkatao, iyang humanity ni Ginoong Kristo in hypostatic union, mao ay nagalingkod dito sa tuong kamot-samahan. Kaya di man makalingkod ang Dios, wa man magkinahanglan. All that the Lord Jesus Christ had accomplished while He was still on earth, He left them all to all believers. You see? Ang tanan nga iyang natuman, nabuhat, iyang na-accomplish while He was still on earth, din His kalibutan. Iyang gibilin ang tanan nga rika natong mga magtotoo. Now, ang Bible doctrine, by the way, kanang imong pagdungog nining Bible doctrine is biblical teachings. Mao kanimbot pasabot. But there are so many believers who criticize doctrinal believers that they have bibliolatry. Now, ila ba ninggi describe nga kung ikaw nagasige lang yung kag tuos Biblia, nga mo nagyoy imong gipakadak-an, mo na ilang giingon sa uban nga nagasaway sa mga doctrinal believers nga naakunota sa bibliolatry, pitiful. Makaluluoy kuno kay bibliolatry. Ato na lang murag gi-idol na nato ang Biblia. Now, okay, ato lang ni klaro later on na po. Now, ang Salmo 110:1 nagsulti, "Sit down at my right hand." Mao kana ang gisulti sa Dios nga Amahan ngadto kang Ginoong Kristo. Sit down at my right hand. Ephesians 2:6, "We have been resurrected with Christ and had us seated." Mao kini ang atong positional truth. Positional truth kay kita nagaambit man sa tanan nga na-accomplish ni Ginoong Kristo dito sa cross. Question, are you resurrected with Christ now? Current positional truth. Are you seated with Christ at God's right hand? Retroactive positional truth. Okay? So, are you resurrected with Christ now? Mao ni ang current positional truth. Because we have been resurrected with Christ. Gibanhaw sab kita sa iyang pagkabanhaw. Are you seated with Christ at God's right hand? Mao ni ang retroactive positional truth. Okay? Seated in Greek is in the present middle participle of seated on thrones. The things that are not seen, okay. Kung tana ka, unsa man gyud ning things that are not seen? Well, labihas kadaghan kining things that are not seen. Giandam mo gisangkap sa Dios. Usa lang ini akong hinganlan, portfolio of invisible assets. Pagsangkap kini sa Dios, alang ka natong mga magtutuo. Ang protocol plan of God. Ang 10 problem-solving devices. Ug uban pa. Daghan pa yun. Now, Colossians 3:2, anto sa 2, musibog tagamay. A believer either continues to set his mind on things above or on things below. So, tungod sa iyang kabubuton, he has volition, he has free will. He either continues to set his mind on things above, in heaven, or on things below, on earth. Ang pulong phroneo, Greek word, means set your mind.
Ang phroneo meaning to keep on giving serious consideration. Una-una ang pag-ayo. Ang pasabot sa phroneo. Ang zeteo, keep seeking. Phroneo, keep on giving serious consideration. And both pasabot niya na the right priority. Og dinhi usa kita muhunong sa atong paghisgot niini o atong ipadayon kining atong series na karon nga pagtuon sa pulong sa Dios diin ani kita mo dupot sa dugukan sa atong pagtuon ginganlan og Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 ang atong title sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, O Dios, sa imong pagpaklaro kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong mga pulong. Nga di ay mahimo di ay kaming mananaog bisan pa dinipas kalimutan ug hangtod sa among pag-uban na kanimo sa langit. Pinagi sa imong mga pagsangkap kanamo adlaw-adlaw. You have been so faithful sa imong pagsangkap kanamo sa tanan nga spiritual assets for our benefit. Anahara kanamo sa pagpahimos ninyo dili na magkimi kapilian. Busa salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nini. Kamahinungdanon ni sa among espirituhanong pagkinabuhi. Kay dili man kami makatuman sa espirituhanong pagkinabuhi sa tinawhanon nga pagi. Kundili sa imuha nga hingpit nga pamagi. Salamat niining among gitun-an karong adlaw. Ug kami nagaampo Dios nga ikaw magadala pa kanamo pag-usap sa among pagtuon dinhi sa ministry, pagtuon sa among pulong. Ug kami nagaampo nga ikaw magadasig kanamo pagpadayon gayud sa pagsibog ngadto sa unahan aron among makabot ang among tumo nga mo mao ang espirituhanong pagkantong nga diin ikaw mahimaya na namo. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.